ipatagna ti ka ba kay makabantay ko sa imuha usahay, mukaon kag alas 2 gabi. No man tingali na mukaon ba kay gutom man. Ang tama nga kaon alas 8, pag gabi alas 7. Wa may babae mukaon alas 12 gabi. Ikaw daw gutomon, bisan pagod sa oras, pwede mga nig alas 2 sa kadlaw. Okay ra nagkaisa nimo gibuhat, nabantayan ti ka nga kada gabi ini mo buhaton. Sa naman na? Unsa may sakit Ako nimo? lang, basta gutom lang kayo. Gi naman kay kuan maintenance. Naman ko maintenance nga ihatag sa imo ha. Pero bas nindo to gipatagna tana. Tamo ato nga manang balay di ay. Katong kung managnaay sa part 1, Ay katong nagpatagna ta to muna. katong gibubuan na tog tubig ba? Ay wa man kay klaro mo tagna oy, bati man Sige kay lang. masinyag. Ati Dili. pud ba? Ako'y bahala. Mutagna to. Ako'y bahala. Ikaw Aga to bahala. aga dapita ilang balay ato. Wa naman kay bagnutan naman ni diri aw, unsa naman ni? Asa ga dapita ang balay na ato bro? Mao man tingali na oh. Kana? Ay mo nino. Tara ali, tara. Pagkadugaya naman ato nag. Tara kay tao dia. Una dito mi, una. Unsa ni? Una naglakaw ba? Una na. Dugay ga kay kamo. Ayo. Ay sa Yo. ay sa kuan ya ba wala kay. Ayo. Mo ni lang balay. Natulog. Mo na ano? Wala magyapon ang balay ato ni ato ta diri, wa magyapon na. Di ba paminaw na ko, murag mao nang tawana oh. Kato natulog ba? No, mao no. Murag mao na no. Kato natulog. Ha, murag na iguang naman. Mo ba ka na? Tara, atuon na to. Tara, atuon na to. Tara. Diba, diba? Ayo. Ayo. Uy. Boss. Sorry sa disturb mo. Unsa? Asiti man yun, sa man Para na sa imo. Nami tuyo ba? Unsa naman po? Makakita ka? Makakita. Tarong imo pananaw? Oo. Pila me? Duha. Asa babae sa mo ah? Siya. Ah. Asa lalaki? Anong ikaw? Ah, sige. Nami kuan ba tuyo? Nakoy Wala ko nag-offer pa yung laing kuan diri kay puro sa gyud na dagna ra gyud niya kuan diri. mo kay akong amo gamay ang tuyo na ipatagna lang ako asawa ba. Nami nay gamay nga problema lang. Gamay nga problema lang ba. Kaya? Kaya man pero dali lang. Kaning babae ka to maning sa una diri niya, ikaw asawa? Nagkauyab mo? Ah, kuan day live-in partner na nako ni Ron. Mag-asawa namin nag-ipon na may isa ka balay. Di lagi day nato matagnaan ang panahon no. Kay sauna. Kasabay ra nako siya diri pero karon siya na jud ang akong gimahal. Ah, pwede na to sugdan kay hapit ng gabi oh, mubalik na po niyang sakit. Pwede na? Dali man ka. May man ang magdali kay muulan na oh. Gabi na ba? Sige. Asa ni kamo? Asa may Ay, plastada sa imong kuan dire? Imo aning baluarte dire? Ang kuan diri kay ang kuan ba saba kayo. Nay babuyagan? Nay buyag dire? Gusto ka masobahan na imong asawa. Sige, asa ra mo pa Dito sa sulod. Why, lingkuranan diri? Diri ba kay pamali ba? Ah, pamali. Ayaw sulod diha. mali ay. Kani sa sulod. Ana ra. Diri sa sulod. Ano ko pagkatag na Oh, ana nga. sige sulod. Asa man nga? Dire ba ayaw diha? Dire ka pika kay wala to ba? Isa kay tag naon. Nakoy patagna. Ah, nay kuan ba natay problema. Kuan. Duha lang sa ang akong i-apply kay og atong daghanon murag kuan man kaayo. Ang pinakauna is kuan kanang ang akong asawa ba mahadlok og tubig dili maligo. Kanya ang ikaduha kada alas 12 sa gabi imo kaon, dili lang nakaisa kun dili kada gabi. Ang ako ipatagna nganong unsay rason nganong naingon ani siya. Kuan ba kanang daghang kay tubig sa balay, ang mga tubig mapanos. Unya inig gabi usog kay sa mukaon, kalas pog kay konsumo. Unsaon man ako ni siya? Nga wala naman ko kabaloon sa himuon ako ani. Kabalo na ko sa problema ani. Dili siya nagaligo. Dili yo, dili. Oh. Isa ra. Nakakaon siya salin sa kanding. Ako na gitawag na to nga kandingon. Kandingon? Unsa may buhaton nato ana kay kuan ba kanang baho kay siya. Nya kada gabi magdulog may murag di ko ganahan. Di man ko siya maligo. Mahadlok og tubig ba allergy? Unsa man na? Oh, ali, daw daw gamay dai be. Daw sa gamay na. Ay isbog gamay baho gid di ay. Baho no. Maulaw kay ko sa kay baho.
nga. Unsa imong gikon dira? Ang iyang pinitik. Nakakaon yung kagkuan. Saling yung kanding. Kabalo ka, boss? Pasig nakakuha ka gulay nga ginasabsab sa kanding. Di ba namoy kandingan sa inyong silong, sa inyong kuan? Oh, naa. Oo, wala. Una kay pataka ram pug komunik og gulay dira, di makaka. Ang gulay nga imong gikutlo sa inyong tugkaran, naay posibilidad nga naingkitan sa kanding. Tapos mao to inyong gigulay, gipakaon nimo sa asawa, mo nang nibalhin sa iya ang pagkakandingon. Ano nimo dulo nimo murag kuan, natis kanding ang baho. Murag natin standing. Yeah. Na katong kuan. Ultimo. Lapog sa batulangon tambal sa kandingon. Ay, kato na yung supplier. Oh. Oh. Dahon nga panghampol tambal sa kagul. Oh, kani, mo ni. Duha ra ni kabuok. Moro dyan na siya. Duha ra kabuok. Guniti sa bay, guniti sa. Assistant nimo. Guniti sa. Lulo na ko. Ako kaniya. Ayo kana lang sa. Okay, ba na. Ambe. Ikaw kuan diha. Yan ang kamutod. Wala ni na kuan ni. So dito gamay kay masumpa ni. So naanang tambal sa iyahang problema. Problema nimo nga pagkakandingon sa mga asawa. Madlok sa Kada adlaw na maligo kung mahimo buntag ug duha hapon maligo gyud na siya. Kanila, kani, gamay lang. Kani. Unay tambal. Papilion na nako siya ani, pwede siya kanon niya or ibulsa ka. Kung ibulsa niya kada adlaw gyud na niya dala-dala kung asa siya moadto. Pero kanon niya isa ra yung kaagi. Unsa may kuan ni man ni kanon or chocolate ni siya proven and tested. Basig makadaot na ha. Dili kay konektado na siya sa carbon dioxide. Unsa may kuan ani? Unsa man na? Brand name niya. Ano man gikan ni sa Tokomayashi. Ito ko yung masi. Tokomayashi. Boteju. Oh, Tokomayashi. Unsa man? Sige na. Busahon na guro na ko na oy. Bulsahon na mi mo. Unsa may mas pabor? Kada ko ana oy imong kaunon. Bulsa. Ikaw, Unsa man ikaw may naman, magbuot. Ibulsa, ibulsa. Pero kada adlaw na ha. Kada adlaw ni. Advisable na kada adlaw na ibulsa. Ibulsa na na. Unya, umana to sa kuan, kuan niya kuan na nalutas na. Oh, wala Dito ta sa mo kuan. ipik na. Ang katong pinaka kuan jud ba katong bitang mukhaon siya kada alas 12 sa gabi. Kada lang. Wala na tatong. Ang ikaduha, Ay kuan. tubig kani tubig oh. Asa man ka? Oy, kalamiya sa tubig oy. Pangitay kog sabon di ba big eh. Lami iligo oy. Tubig kuan ba sabon ba oh? Tabang mo na to, tabang mo na to. Tabang mo. Tanawa ha. Wala pa'y minuto ni ipik na. Ayaw pa hinga mo. Sabon. Unsa man na? Ayaw pa na ng tubig. Tara na kay kaligo na kay ko. Boss, wala tayo bayad. Kita na Wala lagi. tayo bayad, boss. Ipik na oh, dali ra kay ipik. Wallet lang, boss. Hoy. Shoutout at rin sa nagpa-shoutout sa Yonsol Summers. Shoutout kay Leon's Official Vlog YouTube channel. And shoutout kay Arnel Donaire from Qatar. Shoutout kay Mas Batenya Girls. So shoutout, thank you for watching Mas Batenya Girl. Shoutout din kay Jan Sami Moro. Shoutout. Then shoutout kay Aldrin Rosales. Shoutout kay Jokay TV. Kay Give Heart Kalnantok, shoutout from Malita Davao Occidental. Shoutout kay Kuya Joel TV. Shoutout din kay Kong's Work YouTube channel. Kay Libalin 20. Shoutout from Iloilo. Kay Layang Davao City. Shoutout Celso Benitez. Shoutout. And shoutout rin kay Jane Rose Berador from Taiwan. Shoutout kay Gideon Goro Vlog from Masalandawa Resort. Shoutout boss, mag-support yung YouTube channel Jed Venture. And shoutout kay James Lee Roma, kay Jason Rabunan. Shoutout na rin kay Kerms TV. Shoutout kay Ma'am Vanessa Candel o kay Pastor Candel din sa Tagum TV. Shoutout kay Ma'am Ben, kay Rodjin sa Vidya. Shoutout o kay Roldan Gonzaga. Shoutout kay Vincent Sindinsya, kay Ayan Sines o Negros TV Official. Shoutout. Salamat sa suporta din kay Albert Magdole. Shoutout. Shoutout din kay Inerio Diloy from Bansalan Israel Davao del Sur. Shoutout kay Benjamin Irando from Agusan del Sur. Shoutout kay John Brian Vlog TV YouTube channel, pag-support. Shoutout kay Raydan Torbiluda from Morgan. Shoutout Dennis Borgio.
Pagawan na Vines, pag-support sa YouTube channel o YouTube no. Support sa YouTube channel o kay Jolene Official Vlog, pag-support sa yung YouTube channel o kana lang. Daghang salamat. Sa gusto mong pa siya, comment mo lang sa nagata. Salamat.